ang pinakakuyaw nga mupuga nga priso sa Japan. Apan una pa, palihog sa kog pindot sa subscribe button ug i-click sab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgotanan. Japan, 1936. Naay usa ka priso nga ginganlan og Yushi Shiratori. Na priso tungod kay gipasanginlan nga nipatay nga dili siya ang naghimo. Ug kada gabi kanunay siyang ginatorture sa mga gwardiya ug ang nakapait pa posibleng maapil siya sa death penalty. Mao nga dili mawala sa iyang hunahuna ang pagpuga, pero dili sayon pugahan ang prisuhan nga iyang giprisuhan. Mao nga kada adlaw giplanuhan niya ang pagpuga ug iyang nahibaw-an nga naay 15 minutos ang interval sa pagrubing sa mga gwardiya. Ug iya kining giplano sulod sa usa ka bulan ug sa dihang nakakita siya og tiyempo iyang gidayon ang iyang plano. Gamit ang bakal nga naa sa balde, iya kining gihimong panglugit sa yabi. Pero ang problema, naapay daghang pultahan nga iyang agian. Mao nga wala siya magsayang og oras, gilugit niya tanan yabi sa pultahan nga iyang maagian hangtod nakagawas sa iyang giprisuhan. Ug sa dihang mirubing na usab ang mga gwardiya, nakita nila nga natulog na siya. Pero ang wala nila mahibaw-i nga puro di ay kahoy ang sa ilalom sa habol, kahoy nga gikan sa balde. Sa inyong hunahuna, layo na pagnaabtan ang leading man sa atong istorya. Pero tulo ka adlaw human sa iyang pagpuga, nadakpan siya tungod kay nasakpan nga nangawat og kambal. Ug gisentensiyahan siya nga makulong sa tibuok niyang kinabuhi ug gipriso sa laing prisuhan. Mas grabe ang mga pagpangtorture sa mga gwardiya niining dapita. Ug tungod pod kay nahibaw-an nila nga dati na siya mipuga. Ug aron pod tagaan siya og leksyon nga dili na siya mopuga. Ug gikulong siya sa prisuhan nga perting gamaya nga usa ka dupa ang kadako ug walay bintana gawas sa atop nga naay rihas aron lang masilawan siya sa adlaw ug kanunay siyang ginapusasan. Pero bisan pa nga naay mga gwardiya nga grabing motorture niya. Naa gihapoy gwardiya nga naluoy niya nga ginganlan og Kabayashi ug kanunay siya nga ginapumusta sa sulod sa iyang prisuhan. Ug gilabay ang mga pila ka bulan ug usa ka adlaw ni ana sa dihang nagrubing ang usa ka gwardiya, nagtingala na lang siya nga wala nay sulod ang prisuhan ni Shiratori gawas sa pusas nga iyang gibilin. Pero giunsa man pagpuga sa leading man sa atong istorya. Ang wala di ay masayri sa gwardiya nga kabalo di ay siya motanggal og pusas ug sa panahon nga dili sila morubing, iya kining tanggalon ug mukatkat sa atop ug iyang hinay-hinayon ug lungi ang mga rehas ug iya kining gihimo kada adlaw hangtod nga natanggal kini. Ug unya iyang gitiming ang iyang pagpuga sa panahon nga kusog og ulan aron walay makadungog sa iya. Layo na jud kaha og naabtan ang leading man sa atong istorya ug dili na jud kaha siya madakpan. Pero tulo ka bulan gikan sa iyang pagpuga, usa ka adlaw ni ana sa balay ni Kabayashi ang gwardiya sa prisuhan nga maayo sa iyaha. Nakadungog og pagtuktok sa pultahan ug sa iyang pag-abli nahikurat na lang siya kay naa si Shiratori sa iyang atubangan. Ug unya iya kining gipadayon, gipakaon ug unya naminaw sa tanan nga giistorya sa iyaha. Ug sumala pa niya nga nakikita siya niya tungod kay gusto siya nga dad-on siya sa Justice Department sa Japan aron ireklamo ang tanan nga mga pang-abuso sa iya sa mga gwardiya. Ug sumala pa niya, nabuhat lang niya ang pagpuga tungod kay grabe na kaayo ang gipanghimo sa mga gwardiya sa iyaha. Ug gusto pod niya ihangyo sa Justice Department nga unta usbon ang pamaagi sa justice system sa Japan. Ug pila ka minuto sa dihang nag-CR si Shiratori, si Kabayashi nanawag og pulis. Wala magsilbi ang plano sa leading man sa atong istorya. Tungod niini sa iyang pagkasikop, gisulti ni Shiratori sa iyang kagalingon nga dili na siya musalig sa mga tao bisan pag maayo sa iyaha. Ug gipriso hinuon siya sa pinakakuyaw nga prisuhan sa Japan, ang Abashiri Prison Jail. Diri nga prisuhan wala pay priso nga nakapuga dinhi tungod kay kining lugara anaa sa pinakatumoy sa Japan ug diring dapita kanunay nagasno ug kung makapuga ang usa ka priso dinhi posibleng mamatay siya sa katugnaw.
Ug kung grabe mang torture ang mga gwardya sa mga prisuhan nga iyang naagian, mas grabe ang mga gwardya dinhi. Mao nga wala mawala sa iyang plano ang pagpuga. Ug tungod kay kanunay mang nagasno diring dapita, kanunay sabsabaw ang mga rasyon sa mga priso. Ug usa ka gabi ni ana sa dihang nagrubing ang mga gwardya, natingala na lang sila ug nasyak tungod kay wala na dito si Senatore sa iyang silda. Pero giunsa man pagpuga sa atong bida? Balik ta sa unang bulan sa iyang pagkapriso. Tungod kay sabaw man kanunay ang sudan sa mga priso, sa dihang madawat na niya ang iyang rasyon nga sabaw, dili kini niya hudlon. Ug magbilin siya kanunay ug iya kining ibubo sa bintana nga bakal sa iyang silda ug gihimo kini niya sulod sa unom ka bulan. Hangtod nga ang bakal nga rihas puro nataya ug gamay na lang ang nagunit niini. Ug sa dihang nakakita na pud siya og tiyempo, iyang gihimo ang iyang plano. Sa iyang pagpuga, ang mga gwardya naging anay nga mamatay ra gihapon to siya sa katugnaw tungod kay puros no ang iyang maagian. Pero tinuod kaha nga patay na ang bida sa atong istorya. Ang tubag, dako kayo siyang buhi. Tungod kay sa iyang pagpuga padulong sa kabukiran, nakakita siya tanil nga giabandona. Ug kini iyang gihimong Pinoy-anan sulod sa duha ka tuig. Ug kasagaran sa iyang mga gikaon, prutas ug mga isda sa sapa. Ug tungod kay dugay-dugay naman, nakadesisyon siya nga mubaba sa syudad. Sa dihang nagbaktas siya padulong sa syudad sa Sapporo, nakakita siya og kamatis nga hinog ug sa iyang kagutom iya kining gikuha og gikaon. Ug wala siya kabalo nga naa day tag-iya nakakita sa iyang pagkuha. Ug kini ang hinungdan sa ilang pag-away ug nisangko pa hinuon sa iyang pagpatay. Ug kini ang hinungdan sa iyang pagkasikop, pero sumala niya self-defense ang iyang gihimo. Pero gisintensyahan gihapon siya death penalty. Sa pagpaabot sa schedule sa iyang pagbitay, gipreso sa siya sa Sapporo Prison Jail. Ug karon masyur nga dili na siya makapuga, gipabantayan na siya kanunay og mga gwardya 24/7. Ug gipreso sa usa ka prisuhan nga hapit-hapit ra sa usa ka bartolina. Walay lingkuranan, katri ug bisan unsa, kundili panig diretso ang makita. Ug sumala pa sa mga gwardya nga posible nga nawat-an na siya pag-asa. Tungod kay magsigi na lang siya hangat ug maghinuktok adlaw-adlaw. Ug usa ka adlaw ni ana sa dihang gitawag siya sa gwardya, tungod kay kanunay na siyang makita nga maghigda. Gipukaw siya sa mga gwardya kung base na unsa na siya. Pero sa ilang pagduol o pagtan-aw, wala na siya. Imposible kini, giunsa niya pagpuga. Humala pa sa mga gwardya, giunsa ka pagpuga sa bida sa atong istorya. Ang plano nagsugod sa dihang nagsigi siya hinuktok, aron ingnon nga nawad-an na siya plano nga mupuga. Pero ang wala mahibaw-i sa mga gwardya nga kahoy di ay ang ilalom sa iyang higdaanan. Ug sa dihang ang mga gwardya dili mo tan-aw sa iyaha, hinay-hinayan kini niya ukap. Ug kini mao iyang tabunan sa iyang habol aron ingnon nga natulog siya. Ug wala sila kabalo nga mauni ang pinakasayon nga iyang pagpuga. Tungod kay kung busy ang mga gwardya sa pagbantay, basin mukatkat na pud siya. Busy pud siya og kalot sa ilalom sa yuta. Ug kini iyang gihimo sulod sa usa ka bulan hangtod nga mipuga siya. Ug diri ra kahataman ang istorya sa atong bida. Dili, tungod kay napay usa ka istorya mahitungod sa sigarilyo. 1948 sa Sapporo, Japan. Usa ka tuig gikan sa iyang pagpuga. Samtang nagpahuway siya sa waiting shed, naay pulis nga mitapad niya og milingkod. Ug mikuot kini og usa ka kaha nga sigarilyo sa iyang bulsa. Ug mikuha og isa ug iyang gisindihan, mitan-aw sa iya, miingon, "Ikaw bay, gusto ka gyusi?" Ug natingala siya tungod kay niadtong 1948 ang sigarilyo sa ila perting mahala. Ug usa pa jud ka pulis ang mohatag niya. Sa iyang hunahuna, naapday sakop sa gobyerno nga maayo bisan pag ang uban perting mangtasa. Ug tungod niini mitulo ang iyang luha nga samtang nagtuyok og yusi. Ug tungod niini mitugan siya sa tinuod ug miingon, "Ako si Yusi Senatore." Tungod niining hitabua, nadakpan na pud siya.
Pero tungod niining panahona nausab na ang panggobyerno sa Japan o gisentensahan siya og 18 ka tuig nga pagkakulong imbis nga death penalty. Ug tungod pod kay self-defense UDI ang iyang gihimo sa dihang napatay niya ang mag-uuma. Ug tungod pod nga sa dihang mupuga siya, dili siya mopasakit og mga gwardiya. Sa iyang pagkakulong, wala na gyud siya magplano nga mupuga. Ug niadtong 1961, sulod sa 14 ka tuig sa iyang pagkakulong, imbis 18 ka tuig, nakagawas siya isip usa ka parol. Ug diri na jud natapos ang istorya sa atong bida. Ug ayaw kalimot og pag-subscribe.